Puntos ni Katulpos. Kinsa ba ang wala gadamgo o gapangandoy nga maabot unta ang adlaw sa tong syudad nga wala nay maghilak nga magpakiluoy aron mangayog tabang sa pangpa-hospital sa ilang mga mahal sa kinabuhi ug mismo sa ilang kaugalingon. Kinsa ba ang wala gadamgo nga maabot unta ang adlaw sa tuang syudad nga dili na palisod-lisuran ang mangayog tabang sa City Hall para pangpa-hospital o pampalubong. Kinsa ba ang wala gadamgo nga moabot unta ang adlaw sa Jensen nga maundang na ang pagpangabuso sa mga naa sa gahom ngadto sa mga ordinaryong katawhan. Ato kining puntohon. Unang punto, makabot ba ang solusyon kung walay kinasing-kasing nga paghuna-huna sa pagpangandoy ug pagdamgo nga masulbad ang kalisod kung mismo ang leader wala maka-experience kung unsa kasakit ang kalisod sa kinabuhing kabos. Ikaduhang punto, dili ba nga tungod sa walay klarong damgo sulod sa pipila ka tuig nasayang ang minilyong kwarta sa katawhan nga nagasto sa bisan unsang proyekto nga wala ma-align sa pagtubag sa mga nag-unang solusyon aron makatabang gikan sa kalisod sa katawhan. Ikatulong punto, ang Jensen Dream usa ka damgo sa hanay nga programa nga atong gipangandoy nga mas daling makabot kung atong ma-redesign ang economic system sa syudad. Unsaon pag-redesign? Punto pinal, dili ba nga magpadayon ang pagpangabuso sa gahom sa mga elitistang politiko uban sa ilang mga galamay ngadto sa ordinaryong katawhan kung wala kitay damgo nga putlon kini aron nga naay klarong tingog ang mga dinaog-daog. Weak leaders have no dreams. Walay damgo ang mga luyahon nga mga leader. Puntos ni Katulpos. Ang Jensen Dream mao ang atong damgo nga direksyon o vision nga makahatag og daghang opportunities sa trabaho ug panginabuhian aron mas solusyonan unta ang kalisod sa kadaghanan. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Aim for a better life. Aim the Jensen Dream tungod kay Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Kay uban sa inyuhang kusog nga maka-sustener na arana sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barog! Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.